Uyab-uyab, minataya ka? Bata pa gani ka? Uyab-uyab. Disclaimer. This video is made for entertainment purpose only, it doesn't mean to hurt anyone, and don't take it seriously. Pa, lain ang uyab na ako pa. Iya kong yatagag chocolate. Uyab-uyab, minataya ka? Bata pa gani ka? Uyab-uyab na ka? Nagaan kag tsokolit. Unyag madayabiti ka, ma-hospital ka. Mga yung kwarta sa imuhang uyab nga pakboy. Unyag mamatay ka, isulod di ka lungon. Ilubong. Sige pa, ako na lang giuli ang chocolate. Yang sobre nga na kwarta pa, ako pong giuli. Ay, okay ra nang kuan day. Kanang uyab-uyab okay ra na day kanang tsokolit. Okay ra na day, dawata ra day. Nya, lain pa yato day. Ang sobre nga na kwarta, ambi na.